balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Oras, mga kasama, tatag alas 9:09. Tatak RMN. Matalinong talakaya. Ito hindi ka na kailangan matakot. Napapadahon. Talaga ba mamatay ka? Matakot ka o hindi? At pinag-uusapan. Because this part of the law says, dito diretsahan. It is retribution. Walang paligoy-ligoy. Magbayad ka sa ginawa mo. Walang bulahan. To the community. Straight to the point. Nining bahina mga kasama, ato nang makauban ang ato ang banggiitan ng abogado mga kasama nga kanunay natong makauban kada Sabados buntag. So ato nga makauban karon kini ang balaod live Attorney Mark Tolentino. Attorney Mark, good morning. May buntag kasama iking o atong mga suking tigpaminaw sa RMN DXBC Butuan. Kini iniubos na higala si Kuya Mark Tolentino. Attorney, karon nga mga panahon na unsay mga katikaran nato diha sa kaulohang Manila or naka sa Manila karon or naka sa Davao? Nata sa Manila karon kasama iking, of course, iso karon there sa Manila, of course, sa Davao, labi na na front page na tanan dito sa mga issues na itong naging adlawa is about the first order sa Kingdom of Jesus Christ o sa SMNI nag-i-order gikan sa Court of Appeals. So, wala siya ang issue karon na ato tanawon unsay may buhaton na, but of course, we will based on our discussion with the team of lawyers, mag-file tawag petition for to lift the first order. Ang epekto ba na yung first order kasama iking, di ma-withdraw ang imong kwarta for 20 days. After 20 days, pabalik mag-gabo na umunay problema. Pero ang issue mo ko ani, kay kining na'y maka-epekto sa freedom of press, freedom of expression kay SMNI, wak man ay kinalaman at itong kaso sa ni Pastor Kibuloy na dapat ilon kay independent man ng SMNI o kung money buhaton katong i-freeze sige patong mga accounts sa SMNI, it might affect the freedom of press and freedom of expression and guaranteed na sa ato batakang balaon. Pwede ba din na attorney nga kining kuan man kanang personal in nature maning kaso nga ingon ini o niya madamay matingata na personal mato na kaso ang gidemanda si Pastor Kibuloy o katong uban niya ng mga accused, but ito sa may labot sa SMNI. Ang SMNI is a legitimate media establishment man. So, kung i-freeze maguna ang mga account, so, unsa may itong isweldo ang mga tao sa SMNI. Unsa may itong ibayad sa kuryente, ibayad sa internet, pang gasolina, pang lakaw-lakaw, pang miscellaneous expense aning operation sa pagguha og mga news. So, it really affects the, it violates panunupil ni siya sa ginagitawag freedom of press o freedom of expression na nakagaranteed sa atong batakang balaon. Ingon ana giday ka hinyos ang krimen nga nahitabo nga kinahanglan man i-freeze ang mga kabtangan o mga deposito. Attorney Mark? Wow, buto nakatinga ko na ang kanyang kaso ni Pastor Kibuloy, di man siya rapist, di man siya terorista, o human, di man siya, wak man siya nagpatay tao, wak man siya nag-hold up. Ang tinga ko, kanong unsa man yung nakaso ng gipang pile. So, assuming na siya, unsa may kinalaman ang SMNI. Ang SMNI is a legitimate media establishment man. So, muna itong hopefully i-consider sa Court of Appeals ang atong motion para at least malift na ang account sa SMNI. Katong hangtod karon padayon pa ba gihapon ang pagpanglutos diha sa sulod sa kanang compound, diha sa maong... Ay, panglutos kay... makita mati ninyo, di ba sa gwaliwaran, na rin iskwilahan, na rin ha ang simbahan, but daghang kay mga kapulisan sa gawas na wala sila search warrant. So, muna na daho kayo ni na ipikto. Di lang ni sa about Kingdom of Jesus Christ, kundi sa tanan ni siya kasamang iking kay but pasabot de, kung watay kung watay sa gwaliwaran, anytime tasunlo di ani. So, ang right to privacy ani may piktuhan. O bisag simbahan di ani mga epektuhan ang atong religious freedom di ani ni. Kay takasimba di na takaampo ani kay mahadlok ta kay naay mga kapolisya na dagdag mga dagkong mga pusil, wa pay mga name plug, wa di pa makita mga naon kay work mga ninja. So and also kani sa SMNI na wa man tay kalabutan aning kaso ni Pastor Kibuloy nganong nadamay man ani na
kaso. Mm. So what mga dahon na question na dapat tubagon sa atong gobyerno? Unya ako pong nasairan siguro sa mga pag ato ang pagtuon usab ni ining maong kaso. Doon ay mga naharang nga mga abogado diha sa nga pagsulod na appeal bagani ato ne. Wala tara appeal na. Kay namatas kaluha na focus is even the lawyer. Dili ko nag-appeal sa kaso ni Pastor Kibuloy o sa Kingdom Christ. Kung dili abogado ko sa SMNI. Okay, so purely SMNI ang imuhang kuan. SMNI, ato advocacy, freedom of press. Yes. And freedom of expression man. So nay lawyer assigned ato itong ato mga kaso dito sa Davao. Ako focus dito sa SMNI. SMNI gyud kay kuan man eh mahog man gid ning press curtailment kining kung ingon ani man gani nga sitwasyon nga ang tao ray nakasa pagkahuman kinini ang Kibuloy, wa may labot sa SMNI, di man di siya board of director, board of trustee, stakeholder di wa si wa pa nga niya nakasuwat sa SMNI. Mm. Kung dili itawag din siya nati na honorary chairman. Mm. O ana honorary chairman, symbolic position man, wa man hilabot sa day-to-day operation. Mm. Kung natin nga, kung madamay ni na curtailment of press freedom ni kay unsa man isulod sa mga tao. Mm. Unsa man si isuldo ani mga talent nato sa SMNI? Isuldo sa abogado. Tara na pito ha tani. Mm. Diba? Unsa may pagkasulida to ani? Mm, okay. Diba? Ang kanang kuwente, bayad pa ta kuwente ta kabuan. Kada ko. Okay. Puta ta kuwente ani, puta ta tubig ani. Mo na nga kuan gyud na. So it may curtailment of the press freedom. Mm. Okay. Daghang salamat sa kinini ang kuan, no? Daghang kaayong salamat sa maong statement, attorney. Mutabok ta din hay kidud. Actually, daghan kitag mga bisita karong mga panahon ha. Palihog ko, ma'am. Agi sa una mo tingog ninyo. Okay, palihog. Uban ra mong tanan? Uban ra mong tanan. Palihog ko be. Niya isulob ng headset. Niya tuklukan ng puwa diha. Kana palihog. Okay. Okay. Unsay we pangalan ako nang musulti ba kasi pangalan or dili na? Maski dili na. Dili na. Palihog ko padool si Bukwan. Okay. Unsay problema na to ma'am nga nakaabot man ta diri sa station? Concerned ko sir about sa kurente nga kanang giputol sa amuang nga wala milabot sa file sa gihimo diha sa household. Mm. Nga naman, unsa ba din nahitabo di ma'am? Ani mang good ni sir na bali nay household diha nga nagkuan nagkuan sa kanang mga yuta galinga kanang nagtag-iya sa yuta nga until now nagsige process pa na gikasuhan ang kanang kuan bali nay isa ka kuan diha dili lang siguro na to ipangalan no. Mm. Oo na siya gikuan ana nga gikasuhan either duha ka tao pero natingala mik porket na sulod siya ang iyang giklaim nga yuta sir is 300 square meter lang. Then after ana natingali mi kay nganong na nasulod mi sa iyang gihimo nga kuan nga ipaputol daw ang kurintina mo nga wala milabot sa kay iyang gikuan nga sumon. Mm, naapil. Okay. Unsa may pangutana ni pang attorney? Ang akong laging concern attorney may buntag diha akong unsay angay na mo buhaton kay kami nag-appear naman mi dito asa aniko pero wala man mi nila giatubang mi nila pero dili daw sila makapataod anak kay tungod na igo daw mi sa compound anang ilang gikuan gihimo nga ana. Okay, buta na si dahan kay story eh. Ako na ibot ulti mo minaw lang. Ako ta na ani kanang imong giboyan diha imo ba nang yuta dili kapatingana dili una mo na itubag na di man. So, unsa may katungod di mo na magpataod o kwente diha na di mo di ikaw tag-iya diha. Ang pangutana, gihatagan magagpagtugot sa tag-iyas yuta na mapuyo ka diha. Ani mo ni attorney, wala lagi. Pero katong panahon nga wala ni angkon na nga yuta, naa naman mi diha ang nagpuyo. Pero ang pangutana, tubag lang ang pangutana. Oh. Kaya panalita, ikaw ba tag-iyas yuta o dili? Dili. Tubag ni mo. Ikaduha, hatagan ba pagtugot sa tag-iyas yuta na upuyo anang lugar? Wala, pero duwa man minaapil na. Tubag ka lang. Pagkata na kayo na ng istorya. Yes or no lang. Ang tubag ni mo, wala. Diba? So, unsa may o yung legal authority na nipuyo niya, kinsa may naghatag niyo pagtugot? That katong nga time, ang kuan, kapit, ang barangay. Ang barangay. Subot po sabot,
ang barangay ni hatag di mo pagtugot, pero ang tag-iasyuta wa ni hatag di mo pagtugot. Wala, kay karon pa man po na namo sila na ila-ila nga na tag-iya sa yuta, usa pa attorney daghan may ni angkon ana nga tag-iya sa yuta. So nagubot sila diha ni angkon o wa ni angkon, labas na kani ana kay in the very first place wa man kay authority na mapuyo ang yuta, ah, kay in the very first place why ni hatag ni mo pagtugot? In fact, kanang imong kurinti pagpuyo diha gikan na mas barangay. Yes, attorney. Ah, o, subot pa sabot, kung gusto ka magpatao ng kurente, mga ikag-clearas barangay, kung matangang ka-clearas niya, para matangang ka-kurente. Okay. Kaya, hindi ba na basta-basta mo patao ng kurente ang anay ko kung in the very first place, why pagtugot sa barangay, why pagtugot sa tag-iya, di na pwede matangatakan ng kurente niya. So, muna imong unang buhaton, nung ayos sa pagtugot sa barangay na utao ng kurente. Ikaduha, kung kasi saktong tag-iya diha, gikaso pa mati, awa na, awa, nagikaso. Pero mga magsuon mati na nagubot diha, awa, kasi nag-away sa tag-iya, o kasi nag-ilog sa yuta, magsuon, ha? Dili, attorney, lahi nga tao. Lahi nga tao, so nadamay mo? Nadamay lang, sir. Nadamay lagi mo, pero di mo mo tag-iya sa yuta. Dili. So muna, kung gusto mo patawad ng kurente, I think may mo ganang authority sa barangay ni ana, kung hatagan, mag-authority. Hmm. Kay in the very first place, di mo kadiman, kay in the very first place, wa mo may authority na nayuta. May puyubo diha, o inihatag niyo pagtugot. Diba? So, ikanubisa pag nag-ilog sa yuta, dahil nag-gubot siya sa tag-iya, pero di gaya po nagkabuha tag-iya sa yuta. Pero, so, mga ngayon mo pagtugot sa tag-iya sa yuta, kung di matagal ito barangay, basing matagal mo authority na, basig mataan pa mag-exemption sa anay ko para mataudan mo kurente. So, add to sila sa barangay mo dool kaya basig matagaan o exemption? Oo, oh, ana. Di ba ito? Pero dugay naman minamuyo diha, sir. Pag 100 years mo namuyo diha? Mga 19... Kaya sa pag 100 years mo, it cannot be ripened into ownership. Okay. Ha? So, muna si principios palaon. Bisang pag nipuyo diha, panahon pa mo ni Majela nipuyo diha. The mere fact na di inyo ang yuta, it cannot be ripened into ownership. Labi na kung ang yuta titulado. Mm-hmm. So titulado ang yuta ne. Dili pag yun ingon nga giingon nga titulado sir kay tungod kay gi-file gali na karon gikaso man na. Mm-hmm. O wala pa ikuan ba giraffle pa na karon. Tumal gina pero bisan pa kay giraffle naipit mo da kini mo di man ka mo tagya si yuta. Damay mo sugubot niya. Naapil. Pero wala man nilabot ana attorney sa kuan nila kagubot. Nasulod lang mi. Problema kay nagpuyo mo niya sa yuta na dili inyo ha. So di man na pwede na kumuna yung magubot niya magsuon sa nag-ilog sa yuta, damay gin mo niya. Apil mo magkadamay kay namamuyo niya in the very first place, so amami authority magpuyo niya. Pwede din. Diba? Sabag, attorney, pero pwede din na putlon ang kanang kuan. Existing na. Oo nga. Putlon din na walay gikan sa korte. Ang sama sa konsulte, wa may authority sa yuta. Wa may authority sa pagpuyo diha. Base na ni ingon na tag-iya na putla na kay para putlon ila kung mayon na tag-iya kung puputlon. Mao man na. Kay in the very first place, wa may authority sa property, wa may protections balaod. Kay di man ka mo tag-iya. Wa mo ni rent diha. Rent mo wala. Wala. Pero ba oh, pila mo ka tuig tagpuyo diha. Ato inang pinakadugay na, dugay na kami ng puyo diha. Bisa magdugay ni Mooney po yo, di nabot pa sa bot na namoy katungod si yuta. Na? Okay? So nasabtan ni mo, ma'am. Adto na lang mo sa barangay. Kaya ba sila niya matagaan ni mong authority? Oh, anak. Sabutan na lang na ninyo. Kaya ba matagay mo? Ito na na. Basing hatagan mo authority sa barangay. Sa katong urban poor, basing namoy hatagan authority, mahatagan mo authority, anak. Pero kung kanang inyo lang ipaglaban na dugay na muna po yun niya, wala na siya ay ngipos balaod. Maski wala mi nasulod, ana sir, wala'y labot na nga kanang ilhanggi ko, anang giputlan nga apelido ilhanggi labot. Napil mo diya lagi pagputol, na may impact na di ka mo tag-iyas yuta, ang puta na, nabay mo yung protections balaod. Diba? Nag-rent bang mo diya? Wala mo nag-rent. Diba? Di po yun po diya na way authorities tag-iya. So, huwag yung may protections balaon niya na. Pero, kung hatagan mo exemption sa barangay, sa urban poor, basin pa mataudan mo diyan ang kurente.
Pero mo demand mo na tungod kay dugay mo ni puyo diya, wa ginay ngipon sa balaod. Okay, so next, pangutan okay. Na. Dagang salamat, ano? Doon ay pangutan na din hiya, attorney, nanawag karon. Hello, good morning. Good morning kasama ni King o Senator Mark. Dito si Senator, gabi saan. Pananad na, sir. Okay. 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 Ang akong pangutana is naglibog ko ining complaint ni Attorney Glenn Chong against Smartmatic o pila ka mga opisyal sa gobyerno. Kalabot na niining gialigahan niya nga pagpanglimbong ni aning ning milabay nga eleksyon. So hangtod karon murag dili masabtan sa mga layman, no, mga ordinary tao. Ug unsay nature sa iya, ako nakasabot nako sa nature sa iyang complaint, pero unsa nay update ni ini hangtod karon ug duna ba kahay paglaom nato nga kung paminaw ni mong allegation ni Attorney Glenn Chong, murag dunay semblance of truth. Any reaction, attorney or senator? No reaction mo, na simple naman na basic ka ta, direta sa elementary sa pag-file og kaso. Okay. Mamo ni atong trabaho sa pag-file og kaso, abogado man ta. Di ka pwede mo file og kaso kung yaw-yaw lang. Di sa ka pwede mo file og kaso by mere resemblance of truth. It should be based on evidence. It should be based on facts. It should be based on evidence. Natin gitawag testimonial evidence, natin gitawag documentary evidence, nasa natin gitawag real or object evidence. Muna'y dapat ipresenta. So, kaning, I don't know, okay, wag magtakabaw sa information na niyang kaso, pero di ka pwede mo file o kaso na mere resemblance of evidence. But there should be our resemblance of truth, but there should be, it should be based on law, it should be based on facts, and it should be based on evidence. So asa man yung pilo kaso, pala ka kaso kung sa proper court, then need to ipresenta ni mo mga ebidensya. So maybe ang iyat nga liani sa base sa politics ni, okay, sometimes ako kay kaning issue ng mga kaso-kaso o sa'y maapil ang politika ni ini. So I don't know kung unsa ginay iyang tumong. I know him, but what, di ko kabawag yun sa story sa iyang kaso. Pero kung mupal kang kaso, let's go back to basic. Dapat na ebidensya. Dili pwede na yaw-yaw lang. Okay, doon na ba kailangan pagutan na, sir? Kining gi aligar karon nga murag nagkabahin-bahin pod ang mga Pilipino kanang pulburon video niya na mga technical person versus another technical person nga mo argue nga authentic na napay uban mo ingon nga AI mana. So okay, how do you look at it, Senator Mark? Kung naong ni naong dito sa TV or sa video, di ko kasulti na si BBM to, pero makasulti ko na mergog naong niya. Ba? Burag ato yun mga 80 or 90% perag naong niya, pero di ko kagaranti na siya to. Pero pakasulti ko na parang naon niya based on my sa akong pananaw. Pero dito sa ebidensya, unsa man ning video, ang video is considered as an object evidence. Video man na. But ang pangutana ana, proof ba na nakadto siya si BBM? Politika, magamit as politika na boy, bagdaon niya. Pero sa balaod magod kasama ang iking, kung itong listener karon, dapat manggod, kung ikang authentic to siya. Natugi based on software, authentic to na dito siya AI. Moto siya, dito siya gi-edit ang now ng work now ni BBM, kundi mo gito siya. Pero ang pangutana, siya ba? Proof to siya na kapareha og now ni BBM. Kapareha. But di ko makagaranti na siya to. Kapareha lang niya. That's why, in sa mga kaso-kaso, yung mga video-video, dili enough ang video lang. Kung kaso, example, nakikibidyuhan na nangawat, dili enough na CCTV, di ba? Namuadto ka sa mga SM, mga Robinson, nangawat ka niya o ganang bugas, example, bugas, CCTV. Idemanda ka nangawat. Dili enough ang CCTV lang. Kung dili, dapat mo testify to ang nag-operate sa CCTV. Diba? Mo testify to
ang security guard na nakita ka ni nasuod ka ato na tindahan. Buti si pa itong technical people sa kanang mga computer IT na si nakato na video, buti na nakuha to ang nato na video. But pa sa bot kailangan ay testimony sa nakuha sa atong video ha. Doon ay supporting kuan. Kay na testimony. Pero lahi maguli karon kasamang iking kay naa mo gi eyewitness. Katong ex-girlfriend ni congressman, former Florendo. Congressman sa Davao. Kinadto. Florendo. Kati. Oh. Lahi na istorya, mas bugat man kay siya may mismo nakakita. So na atay gitawag collaborating with evidence. Kay kung katong video lang, politika magamit to. Magamit to sa politika na pulburon o dyan na. But kung court of law ang atong gisgutan, di ito siya matawag na ebidensya as proof na kato si BBM. Proof na to siya na kapareha o gnaong ni BBM. Pero di na to magamit na ebidensya to na siya si BBM. Ah, so kailangan na itong ebidensya. Buti si testimony sa nikuha ato na video. Kung post-post lang ka sa YouTube, post-post lang ka sa Facebook, magamit sa politika. Pero magamit ba as evidence sa atong court of law? Dili. Kung why mo testify anto na video? Walay. So, ito, by analogy, kanang mga awad kagbugas sa SM, CCTV is not enough. Dapat ay mo testify sa operator sa CCTV na siya nikuha ito na CCTV o nakuha ang ginya si Juan de la Cruz minangawat o bugas dito sa SM. Okay. I hope nga nakuha ni mo, sir, no? Salamat, guys, sa imuhang bulawan noon nga panahon. Nining bahin na, attorney, mangutan ako, unsay angay na kong buhaton nga ang ako ang PSA records, siguro, ne? No? Nasayop man ang tuig nga akong natawhan imbis nga 1964, nahimo maning 1968. Unya, hasta akong middle name, nasayopod. Kay ang first letter imbis nga letter B, nahimo mang letter V. Unsa may akong buhaton? Unsa may akong buhaton ini, attorney? First, ay mong buhaton ana i-kunsi adto ka sa local civil registry kung asa ka na tao. Kasi naay exemption sa balaod kung mga typographical error lang, pwede ka sa local civil registry truho na dito. Kung madawat ma-consider siya as typographical error. Mm. Iwa considered as typographical error, buagi gyud korte ana. Agi ka korte, mag-file kag petition for the correction of entry in the birth certificate. File ka sa courtney kung asa ka na tao. Kung na tao ka sa Butuan, dito ka sa RTC Butuan mo file o kaso, ana. Pero, kung makonsidered siya as typographical error, local civil registry na siya. LCR lang. O, pero kung di makonsider, magiging ka courtney, ana. Courtney. Okay, doon natin callers, pekas linya karon, attorney. Hello, good morning. Sir, good morning, sir. Go ahead, sa'yo mapangutan na, ma'am. Attorney, good morning. Nalangkan ako'y clarification, attorney, baka ng ang yuta manggod na amo na puyan karon. Kuan na siya ka gilaw na siya sa tag-iya sa City Social Housing. Ah. Unya. Sa gilaw sa bangko, mag-ibig sa gilaw. Social Housing attorney kanang City Hall dali, Social Housing Financial. Oh, basta o di ako. Tawag nila. Oo. Ya, kanang attorney, ato na time na ay option sila na ang nagdumala sa house homeowners association nga pwede me mupalit sa cash. So katun kay unya ang gaya lang ang ilang mga condition is verbal lang siya attorney na kung mupalit mo e cash ninyo di mo avail sa housing loan dili na mo magbayad og monthly dues. But kana tanan is verbal lang wala gid me ka kuan ka nang rate ya ng mga agreements. So karon na attorney. Sibutan na nimo. Oo, mag-process na sana ni og nagpagipalit na mo cash na mi deed of sale sa pag-iya sa yuta atong naasa title bali attorney. Unya kung akong pangutan na primero is kay gilon man ang tibuok yuta dito sa housing ang amo ba nga nay agreement sa pag-iya sa deed of sale obligado ba mi magbayad sa gain tax attorney? Eh ang pangutan na legal ba to inyong pagbaligya? Di ba? Kay ang property na yung palit. Ang property na inyong gipalit is naka-mortgage, nakasangla. Kung nakasangla, pwede man na ibaligya sa tag-iya. Pero dapat bawasan ang katong proceed sa sale, dapat ipadung sa bayad sa utang. Then pag humanad to, paminaw sa paminaw sa isang tiwas daw, tanong human. Ang buhato na bayadan sa proceed sa sales.
Pag kumagbayad sa proceeds sa sales mo, ang sobra, mo ito'y madawas sa tagiya. Okay, ibawas tong utang. Pag guman ka tong social housing corporation des butuan, mo perma og release of real estate mortgage para mawala tong naka-encumbrance dito sa titulo sa yuta. Muna'y buhato ninyo. So, but pasabot, yes, kinsa may na ay right. Ikaw ba na buyer or ang katong lending company ang na ay right? Ang first na ay right is the lending company. Mm. Ang sobra, ang sobra's bayad, muna ito ibayad sa tag-iya para mabalhin ninyo ang property pa doon sa inyo ha, na limpyo ang titulo. Okay. So magulat pa mi attorney kung kano ang mahumban tong kay gid subdivide man siya attorney niya ang katong uban nga nabyo dito na magbayad sa ilaha kanang ko anang monthly maintenance. Tanaw sa ninyo ang real estate mortgage tanawa. Ang real estate mortgage nakasangala makana di tanaw ang real estate mortgage ko unsay nakasuwat. Human dapat ang proceeds sa inyong gibayad dapat unahon to niyo bayad tong to lending company ang sobra mo ang ihatan ninyo sa tag-iya. Dapat papermahon to niyong lending company o release o real estate mortgage para at least ma-perfect ang inyong pagpalit sa yuta. Okay. Nakuha na ba ma'am? Nasabda na ni mo? Oo. Okay. Dagang salamat. No? Atong caller attorney. Doon na pa ilaing texter din hiya. Pwede ba attorney nga nakadimulis ang tag-iya sa pribado nga lote? Nga na ay desisyon sa Supreme Court pero wala sila gihatag na relocation pati ang city housing sa mga dependents settlers nga nagpuyo sa maong lote. Unsa may buhaton ani attorney? So ang tag-iya di ay ang naay obligasyon na mo kanang sa tawo na mohatag og relocation site. Wala las balaod. Mm. Ang balaod, ingon nito, kinsa tag-iya sa yuta, siya ang na authority or na katungod na mo-enjoy sa yuta. Mm. Mo-enjoy sa possession, kung na income sa yuta, kung na mga asset sa yuta, proceeds, for example, yung mga prutas, siya ang na katungod na mo-enjoy, anak, kaya siya may tag-iya. Mm-hmm. Pero pangutana, kadto mga namuyo ng mga squatter, kung pawaon to niya, kaya na may Supreme Court decision na pawaon sila kaya katungod to mga squatter o mga informal settlers, na ba'y obligasyon ng tag-iya na i-relocate? Wala. Wala. Ang naisa obligasyon ng gobyerno. Relocate, ana, pero ang tag-iya, di na siya, wala siya katungod na iparelocate itong namuyo. Di ba first place, nga nung namuyo man itong mga tawhana ng iyang yuta, na di man ito nila yuta. Di ba, bare basic man na, di makapwede mo occupying property na di mo, ha? Dapat di ka magpasalamat ka sa tag-iya kay gipapuyo. Napuyo ka niya, pila ka tuwig, libre ka tingali. For the mere fact na diliin mo ang yuta, huwag igay katungod ang yuta. Ah. Bisag pila ka tuwig di puyo niya, it cannot be ripened into ownership. Labi na ko ang property tutulado. Di na siya pagtungod, kinipuyo ka niya, 30 ka tuwig, ikaw na tag-iya sa yuta, dili. As long as na original na tag-iya sa yuta, pwede ka idemanda o ejectment ka ng mga right to possession, pawaon ka diha. Katungod sa tag-iya, kaya mga yuta. Na ba'y obligasyon tag-iya na tagagalain yuta kaya para mahawa ka? Wala. In fact, in the very first place, you are a builder in bad faith. Mm. You possess ka sa property na di imuha. So, ang tag-iya, pwede ko, through a court order, or dapat na court order lang. More sa importante. Hindi ka pwede basta-basta pawaon sa tag-iya, except pag na court order, na writ of execution, then through a sheriff, pwede ka pawaon. Yeah. Pero ang tag-iya sa yuta, walay tulubago na katagal kag lain yuta. Maybe makikag ng tabas guberno sa mga yung mga urban poor, mga city government, basi na ilang mga relocation site. Pero dili ka tungod sa tag-iya na muhatag relocation site sa imuha. Okay. Attorney, doon na pa ilang pangutan na din hi ang kabahin ni sa pangalan sa akong bana. Sa marriage sa certificate na mo, Danilo ang iyang pangalan. Pero sa iyang birth certificate, Danielo. Asa man mi mo duol kung ipa-otro na ko ang among marriage certificate. Kaya maura ba gid ni nga pangalan ang gidala sa among mga anak kining ilang Danilo o dili Danielo nga sukwahi sa iyang birth certificate. Ang birth certificate, Danielo. Danielo.
ang marriage contract Danilo. Oo, niya mo ikibuhin yung gamit sa mga anak. Ito kayo, honey. Unsa may purpose ng birth certificate? Unsa may pagkakaiba sa marriage contract? Mm. Ang birth certificate, it is a proof of your birth. Proof na natao ka, ang pangalan ni mo, Iking Cubillas. Mm. Gipanganak ka atong Agosto 10, 1978. Mm. Proof na, na ikaw natao ka sa Butuan City, muna'y pangani mo, muna'y imong inahan, muna'y imong amahan. Mm. Ang marriage contract, proof sad na, na ikaw minyo. Hindi mm. na proof sa imong pagkatao, kaya ang proof sa imong pagkatao, imong birth certificate. Birth certificate. Subot pa sabot, ang otrohonin mo, imong marriage contract, dili imong birth certificate. Kaya mo, may tinudubangan. Uni, ator, so, asa ka man to? Mm. Ato ka sa local civil registry kung asa ka na, asa ka gikasal. Mm. Kasal ka sa Butuan, ato ka sa local civil registry sa Butuan, mm. tabang ka, may buhato na na, para mas maybe typographical error na siya. Oh, muna si muna imong buhaton dito. But ang pagkutan na, does it make your marriage void? Mm. Kay wrong spelling imong marriage contract? Dili. Don't forget, ang marriage contract, proof of your marriage. Mm. Dili, proof sa imong pagkatao or proof sa imong pangalan. Mm. Pero ang nahitabo, magudanay attorney, kay bisan og sa iyang birth certificate, Danilo, ang nagamit nga kuan sa mga bata record, Danilo man. So, unsa may maayong buhaton, ane? Katong lahat ng mga birth certificate sa iyong mga anak, ipa-otro sa to siya. Mm. I-attach din nyo, mo sa local civil registrar, kung asa na tao itong inyong mga anak, ipakita itong birth certificate sa ilang amahan na wrong spelling ng nakasuwat niya. O para ma-otro. Unang otro ang marriage contract. Otro niya ito local civil registry kung asa mo na gikasal. Pag na-otro na, add to na saan mo sa local civil registry sa kung asa na tao itong inyong mga anak para otrohon itong birth certificate sa inyong mga anak. Okay. Katapusang pangutana, attorney. Makatarangwanon ba ang mga anak maoy maghangyo nga maoy mag-initiate sa ilahang inahan nga tigulang na nga maghimo na lang or muhimo na lang og waiver sa iyang yuta aron bahin-bahino na nila bisan buhi pa siya? Actually, ang kini mga anak wa na'y katungod sa yuta sa ilang mga ginikanan. Mm. Mintras buhi pa ang ginikanan. Kung namagisli katungod, hilaw pa ang ilang katungod. Mm-mm. Tawag alas balaon, mere expectancy or inchoate right. Buot pa sa wat alang mere expectancy, mintras buhi pa inyong ginikanan, wa mo'y katungod sa property. So, pero ang usahay mga good para di magsamok ang pamilya, so, na yung mga options, pwede ibaligya sa inahan ang yuta. Pag na yung masup na yung halin, ayang enjoy siya pagkatiguang, palistambal, palit sa mga, o say, dapat medical assistance niya, na siya kwarta na pang gamit. Ah, mo na first niya na buhaton. Kung na yung sobra, ay pakatak siya mga anak kung gusto niya hatagan. Pero iyan ang right kung hatagan niya o dili. Mo na yung first option. Kaya ng option, pwede sa niya ipanghatag siya ang mga anak kaya basing di pa niya ibahin ang mga yuta niya pag namatay siya basing maggubot yung mga anak na mga labi na ni mga bintahoso ng mga anak. Kaya yung mga bintahosong anak na di iba nila hinaguan, nag-away-away sila sa property na di nila hinaguan. Property sa ilang ginikanan. Muna yung itawag bintahoso na gusto nila rest in peace o na ilang ginikanan. Ano sa pag rest in peace na ang iyang mga anak naggubot man. Mm-mm. One options tiguang. First option, ibaligya yuta. Ang kwarta, enjoy. Ayuh tagi yung mga anak, enjoy ni muna asa ka gusto pa dong biyahe dito, biyahe dere. Tambal patambal dito, patambal dere para maayo ka para it will, para mutaas pa imong kinabuhi. Mm. Okay, first ta. Second, pwede sa nimo bahinan imong mga anak gamay para at least way ma storya ng inyong mga anak para okay. Di maggubot. Way magmahay. Oh, third option, pwede nimo ihatag na ibahin-bahinon imo ang yuta sa imo mga anak. Para at least sigurado ka kung bawa ka din ang kalibutan na di maggubot ng imo mga anak. Bot pasabot ang desisyon na as kinikanan wala sa mga anak. Mm. Okay, daghang salamat kay attorney sa panahon nga imong gihatag karon kay medyo wa naman tay oras pagpadayon sa unahan no. Imong mensahe nga tunas sa itong mga kaigsoonan nga naminaw karon attorney.
Okay, salamat kayo sa itong mga suking tigpaminaw sa Army and DXBC Butuan for more than almost 14 or 15 years na nagyapunta madunggan ta ninyo matag Sabado Dios Butuan sa kiniang balaod o dako kay pasalamat sa inyo labi na sa Army and Management sa paghatag na itong opportunity na mo tabang sa ako mga kababayan sa Butuan o sa Agusan pinaagi sa free legal advice na ato nang gibuhat di ilang ni Karo Buhana tulo ka buwan kundi 15 years consistent gibuhat nato ni alang-alang sa serbisyo publiko sa atong mga silingan, mga kababayan sa Butuan. And for more legal advice, you can call me sa mobile number na ako sa 0968-881-1912 or 0917-329-5353. You can also follow me sa akong Facebook page sa facebook.com/marktolentinolaw, youtube.com/marktolentinolawblog. O pagkitasan ko sa TikTok, Kuya Mark Tolentino. Iniinig ko mas na higala si Kuya Mark Tolentino. Lahat ng sagot. Straight to the point. Daghang salamat, Attorney Mark Tolentino, sa iyahang bulawanon nga mga tubag, mga kasama. Legal nga mga pangutana, legal nga mga kining aspeto nga gitubag sa kiniang balaod, mga kasama, with Attorney Mark Tolentino. Wala tayo oras. Dali, arap po doy. Pero salamat sa pagpaminaw mga kasama. Kini nga itong tulumanon, ang Straight to the Point. Talit ka na ito sa mga kabubuton sa iTunes ay supplement.